Ken ano ikulim lasod dabar ni gid haimit ilabiad haimit kay wala kitay mahimog batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Shalom Boker Tov natong tanan. Kini gihapon ng inyong ubos nga lagad sa kahanginan. Brother Gideon Silva kauban sa atong beloved brother Roy Celeste ko atong beloved brother Chid Kinor Silva akong mahal nga anak. Makig-uban na usab kaninyo nining usa ka takna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews. Ang kaluwasan ila sa mga Hudyo, hay Yeshua miit hay Hodimhi. Programa nga hatod kanato sa Philippine Messianic Netzarim Judaism Community. O hinaot mangigsoon nga mana kamo kanunay sa mga maayong panglawas ug sa maayong pagpaminaw sa mga pulong sa Elohim. Din hiniining inyong paboritong istasyon in Taknaas Kabuntagon sa DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo. Dalaygo na nga dunay ug dugang nga mga paibalo ang buluhaton sa Philippine Messianic Netzarim Judaism inyong makaplagan diya sa Dongguan, Perelos, Carcar City. Naagid ta sa boundary sa Carcar City ug sa San Fernando, Cebu. Naagid tungod sa Welcome to Carcar sa Anang Arco. Naaubos og jutay sa highway. Naakilid sa kanipaan na diya ang atong pobre nga tigumanan. O ang atong panimbahon mangigsoon kada Sabado sa buntag alas 9:30 sa buntag ngadto sa alas 6 sa kahaponon o pagsalop gyud sa adlaw. O inyo sa ding madunggan ang atong makita ang atong programa diri sa DYRB sa YouTube. I-type lang ninyo mangigsoon The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. Mugawas ang atong mga wallet diya sa YouTube. O pwede sad mo kontak ka namo sa among cellphone number 0916-711-4624. Dalaygon kayo nga dunay. O dili kita maglangan, anhin na kita sa pinaka-importante nga bahin nga maong pagpamati sa pulong sa Elohim. Mag-ampo na kita sa makajot. Bishem Hadon Yeshua HaMoshiach. Shita Adonai Shamra Lifin Israel Dal Sifatay. Kaya wala ako'y mahimo sa akong kaugalingon kung wala ikaw ang magapanguna kanunay kanakog sa akong dila. Ikaw ang magadiktar kanako sa pagtabi sa iyong mga pulong din sa kanginan. Kaya ikaw lamang ang magbubuot sa tanang butang. Sa ngalan nimo, Adonai Yeshua HaMoshiach, naot pa ng imong pagawagtangon ang mga pagduha-duha sa unahuna o kasing-kasing sa among mga sumidipinaw o sa mga karon pa lang nakakaplag ni ini nga programa. Dalaygon ka sa mga pusan ato na Yeshua HaMoshiach. Among gisalig o gitugyan ng tanan. Amen o amen. Hallelujah. O pupoy na maigsoon atong ipadayon ang atong gipiyaan nga topic ni atong miaging Domingo ni anaman tagyod karon sa bulan sa Hulyo. Di na sad nato kapugngan ang pag-irog sa atong panahon. Hapit na sad ang 2020 na tuig maigsoon sa atong kalendaryo. O ang atong topic sa miaging Domingo, ang pagkaimportante sa pagbalik sa Hebreo. Muna ang atong ipadayon karon mga igsoon. Akong lakbitan sa makajot nga nagsugod ta sa pagpasabot sa Genesis 1:1. Mga igsoon nga akong ipasabot nga kung imong basahon ang Genesis 1:1 sa in-English nga Bible, wa kay makita o wa kay masabtan nga mensahe nga nagtumbok sa Misaya. Imong basahon sa Binisaya, labaw nang wa kay makita nga mensahe nga nagtumbok sa Misaya or naghisgot sa Misaya. Apan kung imong basahon di ay sa Hebreo, ang Genesis 1:1, imong makita ang mensahe di ay niini naghisgot o nagtumbok di ay sa kamatayon sa Misaya, mga igsoon, or nagtumbok og nagpaila kinsa si Yeshua Misaya. Mo na nga mga igsoon nga atong balikan sa Hebreo, Bereshit bara Elohim et Hashamayim ve et Haaretz. Mo na siya sa Hebreo nga kung imo nang tinagsaon o tinambanon sa paghubad, mga igsoon, ang matag Hebreo nga pulong kana nagtumbok nga sa sinugdanan gibuhat sa Elohim ang tunok nga iyang gipahiluna sa ulo sa iyang anak. Mga igsoon, ang anak nga mao ang Alpha ug ang Omega,
Ang anak nga mao ang sinugdanan ug ang katapusan didto sa langit ug sinugdanan ug katapusan dinhi sa yuta. So mao na siya ang atong gisugdan pagpasabot unsa ka importante ang pagbalik sa Hebreo. So mao na nga atong ibalikan karon sa makajut ang Genesis 1:1 aron makarikulta or mangison makarelita sa atong kuan karon sa atong topic niining taknaa sa kabuntagon karon nga maong pagpadayon lamang sa mao nga topic. Buhino atong basahon sad ang iyang tukma-tukma sad nga mensahe sumala sa Juan 1:1 og laktod sa 14. Atong basahon palihog Brother Roy. Juan 1:1. Anhita sa Yukanan 1:1. Okay? Juan 1:1. Mm. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, Mm. ang pulong diha na. Mm. Ang pulong uban sa Elohim ug ang pulong uban sa Elohim ug ang pulong Elohim. Mm. Sukad pagayod sa sinugdanan ang pulong uban sa Elohim. Mm. Pinaagi kaniya gibuhat sa Elohim ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Amen. Diha sa Laktod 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 14. 14. Ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Namo puno sa grasya ug kamatuoran, nakita namo ang iyang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Amen. Sa Hebreo giingon dire Bereshit haya hadabar. We hadabar haya im ha Elohim. Va Elohim haya hadabar. Muna siya sa Hebreo nga pagkasulti mga igsoon. Unya sa dos gingon ito ho haya Bereshit im ha Elohim. Mo yapon gigamit nato gyapon ang Genesis ang 1:1 sa Yukanan or Juan tungod kay naggamit yung siya Bereshit. Mo yapon ang meaning sa Bereshit. Katong sa sinugdanan ang kurtunok gipahilona sa ulo sa iyang anak. Haya mga igsoon haya hadabar. At sabi ni siya sa sinugdan mao ang pulong. Kanang haya mga igsoon mao ang pulong. Munay root word sa iye sa Hebreo sa Genesis o sa Bereshit sa Exodus 3:14. Kato iye asher iye. Ang root word niya is haya. Ang haya mo nang gisgutan karon sa 1:1 diri sa Yukanan, ang haya mao ang root word sa iye, ang ngalan nga iyang gitug-an dito sa Exodus 3:14. Ang haya nagkahulugan og was to be mo nang in the beginning was the word, kay mo man ang meaning sa haya was to be, to exist, to become, to brought to pass. O sa paghimo sa pagpahinabo. Sa ato pa ang meaning ng haya mga igsoon kay naam na sa Genesis Revelation 1:8 yapon haya asher kanang giingon dito nga asher haya wehove weyabo. Siya mao ang sa kaniadto, siya ang sa karon, siya ang sa umalabot. Munang pagtug-an niya dito sa Exodus 3:14, asher ako mao ang kaniadto, ako mao ang karon, ako mao ang umalabot. Ako ang magpahinabo sa bisan unsang butang. Muna yung mga kahulugan sa gitawag og Hebreo nga pulong haya o sa pulong iye. So muna naa siya maigsuon nga giingon dito Bereshit haya hadabar. Sa sinugdanan mao na ang pulong. Gipahinabo na ang pulong. Sa sinugdanan ako mao ang kaniadto karon ug ang malabot, ako mao ang pulong. We hadabar og ang pulong haya im ha Elohim. Og ang pulong mga igsoon mo yapon haya im ha Elohim. Tapos iyon ya we Elohim haya hadabar. Og ang Elohim mao ang pulong. So ato nang say-say sa inyo nga ang word nga haya mao na siya ang root word sa iye
ang ngalan nga gihatag gitug-an dito sa Exodus 3:14 nga ang haya nagkahulugan mga igsoon nga mao or was, to be, to exist, to become, brought to pass. Oh, to become, to be brought to pass. Oh, mo na siya. Nga ingon niya, ako mao ang kaniadto. Kung atong basahon ang pinadayag 1:8, Asher hayaw Yehovah we yabo. Oh, ako mao ang kaniadto, ako ang karon og ang malabot. So mo na ang giingon diya magigsuon nga giingon niya sa 14, hadabar niya basar wishakar bitokino, og ang pulong mga igsuon mipuyo, ha, og ang pulong nahimong tao nahimong unod bisa karmo na siya basar nahimong unod Unod. nga mipuyo bisyakan bitokino, mipuyo sa atong taliwala. Bitokino. Mo na siya mga igsoon, mipuyo sa atong taliwala. Mo na siya ang gipasabot sa Juan 1:1-14. Siya ang panganay, mo nang gihisgutan ni Apostol Pablo nga siya ang panganay sa tanang binuhat. Ha? Tukma sa Hebrehanon 1:2. O giandam ninyo Hebrehanon 1:2. O giandam sa dayon radoy ang Kolosas 1:15 o 16. Aron masabtan ginato mga kaigsunan. Hebrehanon 1:2. Apan ining katapusang mga adlaw misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya gibuhat sa Elohim ang tibuok nga kalibutan. O gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Amen. So mo na siya ang gitug-an. Unsa di ay si Adonai Yeshua? Ha? Ang Adonai Yeshua mao ang pulong. Siya ang hadabar o niya hadabar haya ha Elohim. We Elohim haya hadabar. Ang Elohim mao ang pulong. Ug ang pulong mausad ang Elohim. Nganuman, mo may gisgutan gitug-an gyud dayon ni Apostol Pablo. Di man ni Apostol Pablo mamakakanato may suon. Gawas lang sa di mo tuo ni Apostol Pablo. Pero unsay gingon ni Apostol Pablo? May suon, ha? Sa bag-o lang gibasa sa 1:2. Diri sa unsa ni Hebrehanon 1:2, apan ni ining katapusang mga adlaw misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Sato pa pinaagi ni Yeshua. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Elohim ang universo. Pinaagi kang Yeshua, gibuhat sa Elohim ang universo. Kay mo man to giingon sa bersikulo 2 kaganina sa Yukanan 1:2 nga ho haya bereshit ha Elohim. Pinaagi kaniya gibuhat sa Elohim ang tanang butang. Unya gingon din niya, o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Gipili siya. Unya sa 3, naglarawan siya sa himaya sa Elohim. Si Yeshua, naglarawan siya ang dagway sa dili makita nga Elohim. Siya ang larawan sa dili makita nga Elohim. Ha? Siya ang larawan sa dili makita nga Elohim. Ang Elohim dili makita, pero si Yeshua mao ang larawan. Naglarawan siya sa himaya sa Elohim og diha gayud kaniya ang kinaiya sa Elohim. Unsa man katong 13 ka kinaiya? 13 attributes of God. Naa kang Adonai Yeshua. Adonai El Rakom wi kanon irik apayim wi rab tised wi met. Basta kay 13 ka kaniya naa kang Adonai Yeshua na. Og diha gayud kaniya ang kinaiya sa Elohim. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo. Klaro kayo mga igsoon? Unya tao ra day ni. Kung ang mga iglesia ni Kristo ang imong pasultihon, tao ra man na siya. Ang ubang mga Messianic sad nga murag iglesia ni Kristo, nagtuo nga tao ra gyapon si Yeshua. Pero unsay gisulti ni Apostol Pablo, wa gyud si Pablo ingon nga si Yeshua tao ra. Pero kining mga ubang tao karon, mga igsoon, ubang Messianic o ubang mga kining iglesia ni Kristo sad, tao ra gyud kuno si Yeshua.
Samtang si Pablo nag-ingon nga si Yeshua dili tao, Elohim si Yeshua. Ang Biblia nagtugan nga si Yeshua Elohim. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo. Kinsang tawhana diyang pasalig kupot sa universo, tao karang ordinaryo. Ha? Pinaagi sa iyang gamhanang pulong, gikuptan niya ang universo, pinaagi siyang gamhanang pulong. Kinsa man tawhana diya gamhanang pulong? Kinsang tawhana diya nga dunay gamhanang pulong? Wala. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala. Milingkod siya sa tuo sa Elohim dito sa langit. Oo. Nya, nagpasabot man nga tao. Kay milingkod man sa tuo sa Elohim, tao na day. Mo na mga igsuon, kinahanglan nga atong paluagan ug jutay ang atong understanding sa Biblia. Dili ta mo conclusions sa kabutang nga wa ganit tay makitang bersikulo o mulaban nga bersikulo sa atong pamatuod nga si Yeshua dili Elohim. Kay mapalpak man tadya. Mapalpak yun mo diya kung mutuo mo nga si Yeshua dili Elohim. Unya, huwag mo support ninyo nga bersikulo ni ana. Kami mutuo man mi nga si Yeshua Elohim, mutuo sad mi nga tinuod siyang tao. Unsa may nakapa-Elohim kang Yeshua? Nato nang isgutan unya. Ha? Asa maging Elohim? Si Yeshua ang iyang ngalan o ang iyang lawas? Diha man ta wa magkasinabot God kay ang pagsabot ninyo kang Yeshua, tao ra, mangigsoon, kami nagtuomi nga ang anak motoy tao, o ang tao motoy anak. Katubang lawas, katong lawas nga gilansang sa istaka, motoy tao, kay motoy gitawag nga anak. Katong gituli, sa bata pa, sa nag-edad siya 8 anyos, motoy tao, motoy gitawag nga anak. Days old. Oh, sa 8 kaadlaw pa di ay, ang iyang edad, 8 kaadlaw pa ang edad, gituli siya. Motoy tao, motoy anak. Pero ang ngalan sa anak, nga mao ang gitawag Yeshua HaMashiach, mao na Elohim. Asa mabasa na siya? Isaias 9:6. Klaro kayo ng Isaias 9:6. Mga igsoon, imo na mabasa diya. Kay alang ka na to, ang usa ka anak mataw, usa ka anak gihatag, usa ka anak nga lalaki gihatag, ang iyang ngalan pagkatawgon kay bulungan. Ang iyang ngalan ha, dili ang bata mo'y tawgon kay bulungan. Dili ang bata mo'y tawgon kay bulungan kung dili ang ngalan. Tanaw ba sa Bradoy? Isaias 9:6. Nataw alang ka nato ang usa ka bata. Gihatag ka nato ang usa ka anak nga lalaki. Og siya ang magmando sa tanan. Og ang ngalan og nganlan siya maalamong magtatambag. Elohim nga gamhanan. Amahan hangtod sa kahangturan, prinsipi sa pakigdait. Amen. Tanawara. Elohim sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait niya, amahan pagyud. Unsay tawgon nga amahan? Ang bata o ang ngalan sa bata. Dili ang bata. Di ba, Brother Roy? Amen. Ang ngalan sa bata mo'y tawgon nga prinsipe sa pakigdait. Ha? Ang yan, Shimo, Wayikra Shimo Pili. UH. El Gibor. Makagagahong Elohim. El Gibor. Abiad, amahan nga walay katapusan. Sar Shalom. Prinsipe sa pakigdait. Ang ngalan niya, mao'y tawgon Wayikra Shimo. Ang iyang ngalan, tagatawgon, wa magingon nga, Wayikra katong bata, mo'y tawgon nga pili. Ang bata mo'y tawgon nga magtatambag. Ha? Kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, amahan nga walay tapusan, prinsipe sa pakigdait. Dili ang bata mo'y tawgon, kundi ang ngalan. Ang ngalan sa bata. Kinsay ngalan sa bata? Yeshua HaMashiach. Mo'y tawgon nga Dios. Mo'y tawgon nga Elohim nga makagagahom. Ang ngalan nga Yeshua, mao na tawgon nga Elohim nga makagahom. Mao na magtatambag, mao na ang kahibulungan, ang ngalan nga Yeshua. Kahibulungan, magtatambag, Elohim nga makagahom, amahan nga walay katapusan, ang ngalan sa bata. Sa ato pa kanang Yeshua, mao na amahan nga walay katapusan, mao na prinsipe sa pakigdait, ang ngalan nga Yeshua, dili ang bata. Amen. Ang nasaypan mo nila, nagdebate sila kay natuo man po lagi ning uban nga pating lawas, Diyosad. Naday Diyos ilansang sa krus, naday Diyos ilansang sa kahoy.
Kung pating lawas Dios Elohim, anaday Elohim tulion. Diyos tulion. Ha? Nya gigutom, gibatig ka gutom, gutom mo na Elohim. Nya mihilak ang lawas, mihilak mo hilak na Elohim. Ha? Muna na nga katong lawas, dili to mo Elohim. Ang gipasabot sa Isaias, ang ngalan sa lawas. Sa may ngalan sa lawas, Yeshua HaMashiach. Ang Yeshua mooy magtatambag, kaibulungan, Dios sa makagaom, amahan nga wala katapusan, prinsipis pakidahit, ang ngalan nga Yeshua. Mga igsoon, munang usara o niya gipasabot dayon ni Apostol Pablo, nga kanang Yeshua, ang tanang dila, Filipos 2:11, ang tanang dila, magasugid, nga si Yeshua, mao ang Yud-Hivavhi. Nya, duha day na sila, mao ang Yud-Hivavhi. Kanang Yeshua. Kanang Yeshua, HaMashiach, nga ngalan, mao na ang Yud-Hivavhi. Munang ang makaluwas na to, ang ngalan nga Yeshua. Dili ang lawas, kundi ang ngalan. Hinaot pa nga inyong masabtana. So, mao na nga, sa atong ibasa sa Hebrehanon, 1, 2, ug 3, siya ay nagkupot sa universo, siya ay nagbuhat sa tibuok kalibutan. Pinaagi siyang pulong gikuptan niya ang universo, nga naman, Elohim siya. Okay, Colosas, Brother Roy. Colosas 1:15 ngadto 16. Si Misaya mao ang nakita nga dagway sa dili makita nga Elohim. Siya ang kamagulangang anak ug labaw sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Elohim ang tanang atoa sa langit ug ani sa yuta. Makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari ug ang tanan nga mga magmamando. Gibuhat sa Elohim ang tanan pinaagi kaniya ug ang alang kaniya. Tanawa. Unsay gingon ni Apostol Pablo si Misaya mao ang larawan sa dili makita nga Elohim, mga igsoon. Okay. Si Misaya mao ang makita nga larawan mo natong gibasa sad kaganina sa Hebrehanon. Si Misaya mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Elohim. Ang Elohim dili makita. Ang dagway katong lawas nga mga kita mo to'y larawan, mga igsoon. Ug ang ngalan sa atong larawan nga mga kita mo to'y Elohim nga walay katapusan. Amahan nga walay katapusan, Elohim nga gamhanan ang ngalan. Siya ang panganayng anak mo nang gisgutan kaganina. Siya ang panganayng anak sa tanang binuhat. Matod pa ni Apostol Pablo, siya ang panganayng anak. Kay siya man ang naas Genesis 1:1. Siya man ang gisgutan sa Genesis 1:1. Munang siya ang panganay. Siya ang unang gisgutan. Unya, ang unang gibuhat pa yun, pag imo natiwason ang Genesis 1:1, ang unang gibuhat kahayag. Ingon nga, sa unang adlaw, ingon nga dunay, mutungha ang kahayag. Og diha ang kahayag. Og nakita sa Elohim nga, nindot ang kahayag, nahihimuot ang Elohim sa kahayag. Nya kinsa ang kahayag? Ingon si Yeshua, I am the light of the world. Si Yeshua mao ang kahayag. Siya ang unang binuhat. Siya. Si Adonai Yeshua gyapon mga igsoon. Siya tanan. Munang yung nga siya tanan. Iya na lang tanan. Sa naktod ng pagkasulti, iya tanan. Siya ang labaw. Siya ang panganayng anak. Og labaw siya sa tanang binuhat. 16. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Elohim ang tanan nga atoa sa langit. Tanawa. Ang tanan nga atoa sa langit og aniya sa yuta, makita og dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari, og ang tanan nga mga nagmando gibuhat sa Elohim. Ang tanan pinaagi kaniya og alang kaniya. Tanawa ra. Gibuhat sa Elohim yun, mga igsoon, ang tanan pinaagi kaniya. Mao na ang gisgutan, balikan nato ang Juan 1:1. Bereshit haya hadabar. Sa sinugdanan mao ang pulong. So ato na tong balikan pagpasabot nga ang haya mao ang root word sa Exodus 3:14. Basa imo tong gibasa Exodus 3:14, Brother Roy? Ako'y basa. Ikaw basa. Exodus 3:14. Shemot 3:14. Ang Elohim mingon kang Moises. Ako mao ako.
Ingna ang mga Israelita, siya nga nagpaila sa iyang kaugalingon nga ako maoy nagpadala kanako nganhi kaninyo. Amen. Monagilya, Wayomer, Elohim, El Moshe, Eye, Asher, Eye. Wayomer ko, Tomar, Libni Yisrael, Eye, Shelakani, Alikim. Ako mao kanang iye, kay nganong ako mao man ang iye, kay muna siya root word sa haya. Sa Revelation, Asher haya, we hobi, we yabu, unsay mo pasabot na, ako mao ang sa kaniadto. Asher haya, we hobi, ako mao ang sa karon. We yabu, ako mao ang sa umalabot. Mao na si Yeshua Misaya sa pinadiyag 1:8. Si Yeshua Misaya mao ang sa kaniadto, siya ang sa karon, siya ang sa umalabot. Kung gisimba si Yeshua si Misaya, kung gisimba siya kaniadto as Yud Hivavhe, simbahon siya karon as Yeshua HaMashiach, simbahon sab siya sa umalabot. Amen. Ha? As Elohim nga labing gamhanan. Mga igsoon, kay siya ra na siya. Kung imong tun-an ang pagka-Elohim ni Yeshua, basaha lang ang pinadiyag ug sabtalag maayo. Kay conclusion naman ang pinadiyag, last book naman gina siya sa Brit Kadasya, sa pananaw ni Yukanan. So, nagtug-an sa kamaturan kinsa si Yeshua Misaya, siyang Elohim. Kay naman gud may nasubukan nga doktrina sa mangigsoon nga ang ilang si Yeshua daw simbahon didto pa kuno sa revelasyon, inigmatuman na ang revelasyon, ay pa si Yeshua simbahon, ay pa si Yeshua mahimong Elohim. Sa pagkakaroon kuno si Yeshua Taura, dili pagyud kuno angay tawag Elohim kay Taura. Kay para sa nila, kung musimba kuno ka kang Yeshua karon, kontradict na kuno ka sa Torah, kay ang simbahon ang yun ibabira yun. Onya, kanang Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad, masupak kuno na nimo kung musimba ka kang Yeshua, kay Echad, Adonai Echad, ang yun ibabhi usara. Kung si Yeshua simbahon sa nimo, duha na kuno, diya mo na sayop sa inyong pagsabot, kay inyong giduha. Ay mo paglinibat sa inyong tinanawan. Tanawa ninyo, totoo kay mayo, dili na duha. Ang Yudivabhe, siya kanya to Yudivabhe. Siya karon Yeshua HaMashiach, maura na siya. Mao na siya. Si Yeshua mao ang Yudivabhe. Mamitas Pilipos 2:11, gipasabot ni Pablo, na ang tanang dila, magasugid nga si Yeshua mao ang Yudivabhe. Mao ang Yudivabhe. Kanya, simbahon kuno si Yeshua, dito na kuno si Revelation, kinahimo ng Elohim, King of Kings na. Pagkatoy-toy anang doktrina ha. Mga igsoon, nagkaidagang nangayabag sa pagsabot aning Biblia pag dili ka guided sa Ruach HaKodesh. Buot lang kag sabot-sabot anang Biblia, hindi ka mo refer sa mga Hudyo. Hudyo nga mga Nitsarim. Ayaw na mga Hudyo, mga igsoon nga dili Nitsarim doktrina. Kaya kanang Nitsarim mo na nagsunod sa pagtulunan sa mga apostolis. Okay? Munang balikan nato na sa hisgotan dire mga igsoon, Eye Asher Eye. Matod pa, Eye Shilakani Alikim. Ako mao ang nagpadala kanako nganha kaninyo. Nadaghamang nangayabag sa ani Bradoy. Kay gihimo naman sa ng proper name ng Eye. Kay mo lagi 4 letters lagi kuno gyapon. Duha man kuno ni ka 4 letters, kay ang Yud Hivavhe 4 letters. Kanang gitawag nila YHWH. Kanya kining E kay 4 letters man sad. Mo nag-ila sa ning gigokod nga mao gid ngalan kay mo may gitug-an. E Asher E. Unya wa man sad makontento aning word nga E kay nidagan man gyud kay wa anti allergy sa guro sila ng mga letter E nga pagkasaon ba E agi mong aya or ahaya. Kung na ang mga igsoon, mga tao, mabut-buoton sa ilang pagsabot o di mo sunod sa mga Hudyo. Di mo refer sa mga Hudyo. Ang Hudyo, naghatag na ganin na sila og mga panigingnan. Mga igsoon, onya,
naapagigi ingon diri sa kuan nga kanang matud pa niya mao kini ang akong ngalan sa walay katapusan sa bersikulo 15. Brother, ipadayon sa 3:15 diri sa Shemot or Exodus. Ah, 3:15. 3:15. Unya mingon usab ang Elohim kini ang isulti sa mga Israelita. Si Yahweh o Adonai Mm. ang Elohim sa inyong katigulangan, ang Elohim ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mm. Mao kini ang akong ngalan hangtod sa kahangturan. Oh. Kini ang ingalan kanako Oh. sa umaabot nga mga kaliwatan. Oh, na di na po sila mo angkon ani nga ni-insert na po ko na ning Yud He Vav He sa 15. Wayomer od Elohim El Moshe. Ha? Ko tumar. Matod pa niya. El bini Israel. Sultihi ang mga anak sa Israel. Yud He Vav He Elohe. Paggawas dire Yud He Vav He Elohe Abotikim. Elohe Abraham, Elohe Yitzchak, ve Elohe Yaakov. Shelachani Alekim Zi. Ha? Ako mao ang Elohim. Ang Yud He Vav He, Elohe sa inyong mga katigulangan. Elohe ni Abraham, Elohe ni Yitzchak, Elohe ni Yaakov, Elohe matod pa, Elohe Yaakov, Shelachani Alekim, nagpadala kaninyo. Ako nagpadala kaninyo. Onya, Zi, Shemi Leolam. Mao kini, this is my name forever. Kini ang akong ngalan, Zi, Shemi Leolam. Wizi, Zikre, Lidor, Dor. Pag ingon na po diya nga, Zi, Shemi Leolam, unsa may bot pasabot diya, gi-explain niya po niya sa kumas, sa mga Orthodox, nga kining liulam dire sa Hebreo, walay wow. Walay wow ha? Ayen na siya, lamid, ayen, lamid, mim. Final mim. Walay wow. Gi-explain niya sa Orthodox sa kumas, ngingon dito nga, ang meaning ani, nga this is my name to hide. Mao kini ang akong ngalan nga gitago. Mga igsoon, ang meaning anang liulam nga walay vav, meaning ana to hide. Sa ato pa mao kini ang akong ngalan nga gitago hangtod sa kahangturan, mga igsoon, sa tanan nga mga kaliwatan. So muna nga lisod kayong mag-uting kay kag ngalan karon nga imong banggiton ug mo imong tuuhan nga iya man ang gitago. Muna ang mga Hudyo, di gapataka ang Hudyo sangpit og mga ngalan. Na nagiplastar ng Yud He Vav He, gibutangag bawel sound ang Yud He Vav He, nga kung balik ka sa Hebreo ang Yud He Vav He, ang bawel niya ang gibutang is Yehovah or Yehovah. Wala Yahweh, wala Yahweh, wala Yahweh, wala Yahweh, wala. Ang bawel niya ang gibutang kung imo nang basahon Yehovah or Yehovah means love. no. To love. Oh. Pero nga nang magbuot-buot man ta, niya giingon na lagay diya nga liulam. Kanang liulam diya walay vav. Na meaning ana is Gitago. oh, this is my name to hide. Mao kay ang ngalan nga gitago. Munang kay gitago man ani ha, ayo nang uting kaya. Kay asa man imo atong kaya pag ang Elohim mo tago magkakaplag ka kaha. Sampan nga gitaguan nga. Oh, siya katago niya buot-buotan nimo og uting kay. May isong tanawa, pila na kangalan ang nanggawas pronunciation nga nanggawas sa kalibutan karon. Nakapauyo ba sila sa kalibutan? Nakadungog ba ka nga iniglitok nila ang ngalan nga ilang gisangpit, nauyog ang kalibutan? Nagpaila nga wala na power, wala na epekto, wala na vibration. Kay kung malitok nimo ang gitago nga ngalan sa Elohim, ang tinuod lang, tayo ginay imong lingkuran, tayo gining imong palibot pag imong malitok ang sagradong ngalan sa Elohim. Pero gitago man na niya. So mahimo ka ng Yud He Vav He, pantalya na siya, pero di na siya mao. Kaya sa usaon nimo nagbalik-bali og sangpit, balik-balik basa, balik-balihon nimo mga bawil og butang anak. Sa usaon nimo di man ginang mo power, di man ginang mo lihok. Nya kining aya ka na, ahaya nila, gisangpit na gilitok na nila sa mga palahubog. Wa man gyapon epekto, og ang mga palahubog wa man gabait. Kaya kung ahayat tinuod pangalan, kanang nanglitok diyan nga mga palahubog kadagko, ang ipanggabaan na sa dunta na. Ha?
Samtang kay inom-inom, mulito ka ng alana. O niya akong tinuod pa nagigabaan. Ang tasan mo, wa man gaba eh. Meaning nga di, ginamoy tinuod. Kay makagaba bugo na ang dili tinuod, dili yun. Pero tinuod, sulay. Sulay glitok. Malitok nimo ang tinuod nga ngalan. Niya, wak, di katakos, di ka ngayan. Di wa sigurado yun. Gabaan ka. Mga naamay sung kami di mi mugukod pagpangita ng ngalan, wala mi gituuhan bisag usahan ng mga ngalan gisampit sa mga secret namer karon. Ang amo usara gyud ka ngalan ang makaluwas, ang ngalan na gyud ni Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Na naman, naaman gina. Buhat 4:12. Di man ay kalimod, walay lain nga ngalan nga gihatag gikan sa silong sa langit ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita nganong mangita pa magkaglaeng ngalan. Nganong dubliho manimo ang ngalan diskumpiyado pagkas ngalan nga Yeshua nga gipamatud-an as buhat 4:12 nga way lain nga ngalan nga makaluwas sa tanang mga tao. Ang ngalan ni Yeshua Misaya ra. Unya imo pag yung sa pawan dublihan pag yung sa yod hivabhi dublihan pag yung sa iye asher iye mga igsuon as kang luya. No? Kinahanglan maniguro ka kami among di mi maulaw dire. Subinlan mo na mo kami ragyod nga congregation sa Messianic Nazarene Judaism ang mulitok ug usaragid ka ngalan Yeshua HaMashiach ragyod ang ngalan nga among gituhan nga maorgi makaluwas natong tanan. Sumala sa Matthew 1:21 og sa buhat 4:12. Ha? Walay lain nga ngalan. Kanang walay lain nga ngalan, kinahanglan nimo duhaon. Kana kung nagduha-duha ka sa usa. Di ka sigurado ang ngalan nga Yeshua, munang dublihon nimo. Pero para namo maigsuon, mauwa na yung lain nga ngalan. Sigurado mi sa ngalan ni Adonai Yeshua, maura ang bugtong ngalan sa kaluwasan. Ha? Ato sa kunong basahon kadali. Nabasa naman to Exodus, no? 3:15, 3:14-15. Okay, basahon na to. Matthew 1:21. O ang buhat 4:12. Iandam. Okay. Unsay nandam yung di Abroy? Mateo 1:21. Okay. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Yeshua kay luwas nun niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Oh, nya mangita pagkaglaing ngalan. Nga ang ngalan nga Yeshua muluwas naman dahil siyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Ano mangitdublihon pa man, taga Yasua Baradroy, tagduha man yung ngalan gisangpit. Wa makontentuhan na lang Yasua na naman tong taya. Na pagyawi. Yahweh Yeshua. Oh, Yahweh Yasua. Nya kana pong Yahosua, na po sila nanay Yahosua, na po sila Yahweh sad. Yahoo gyapon o Yahweh ba nang ila? Yahoo or Yahweh? Yahuwah. Yahweh. Oh, Yahweh kay Yahuman. Yahosua, Yahoo sa nang ila, Yahweh. Doble nang ila, doble ba murag nanay naniguro na gani sila giya nga ngalan kay nagdala na kunos ngalan samahan, pero kanong dublihon pa man nga napay Yahweh, napay Yasua, napay Yahweh, napay Yahosua. Way pagsalig. Ang Yahosua, Yahuwa man po ila. Sa ito pa, klaro na lang nga wa sila'y pagsalig sa ngalan sa Yasua, sa ilang Misaya nga nagdala na untag ngalan sa kunos aman, pero wa pag sila'y salig ang ngalan na kay gidubli pa nila ang ngalan nga gisangpit. Nga wa may laing nga ngalan nga makaluwas. Sumalas Mateo 1:21. Ha? Mga igsoon. Okay, sa Buhat. buhat 4:12. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Elohim ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Amen. Amen. Tanawa. Mo gyapon gisgutan sa buhat 4:12. Walay lain nga ngalan. Kanya nga nung mangita pamantag ikaduha. Papay siguro kung naapay gihatag guro nga ngalan sa Ruach HaKodesh, Bradroy, gitulog yun nila tingali. May nalang gani kay way gihatag nga ngalan sa lampate ray gipakita nga hulagway sa pagbunyag kang Yeshua dito sa Jordan, Yarden. Ha? Kay kung naagoro nga lang, tuluhon pa nila na ilang ngalan. Kung naapay gihatag nga ngalan sa lampate ray gipakita nga hulagway sa pagbunyag kang Yeshua dito sa Jordan, Yarden. Ha? Kay kung naagoro nga lang, tuluhon pa nila na ilang ngalan. Kay kung naagoro nga lang, tuluhon pa nila na ilang ngalan.
O na naaway so nga saan yung kaplag sa kamaturan ba ng inyong gituhan nga tagduhang ngalan yung isangpit samtang Biblia nagtug-an nga usa ra ka ngalan na makaluwas. Ang mga Hebro, sa gyud kay wa may tas. Ang mga Hebrew usa ra gyud ngalan kay wa man sila di man mulitok anang Yod-Heh-Vaveh, ang Yod-Heh-Vaveh tawgon na man nag Hashem, Ang ngalan. Dunay. tawgog Adonai. Unya kung Misaya o Mesianic sila, Yeshua ra gyud nga ngalan ang sangpiton kay kanang Adonai Yod-Heh-Vaveh dia, Adonai man nag Hashem ang ilang tawag sa mga Mesianic na mga Hudyo. Sa ato pa ang mga Hudyo lay gasangpit sa usa ka ngalan Amen. nga Yeshua lang unya kanang Yod-Heh-Vaveh Adonai mao sad ang amo diri. Di na mo nang ilitukon ang Yod-Heh-Vaveh, di na mo nang ilitukon ang iyang pagbasa gid na sa ngalan nga Yod-Heh-Vaveh lang ispelingon lang namo. Nga naman Adonai ra mo gitawag namo ana og Hashem. Hashem. Kay ang ngalan nga mong gituohan nga makaluwas namo ang gihatag nga ngalan. Nga mao ang ngalan ni Yeshua. Ha? Heoledet bin. Matod pa diri sa Hebreo niya nga pagkasulti. Yoledet ben we atah tekrashimo Yeshua keho Yoshia it amo. Ha? Sani? Makatotahim. Mikatotahim. O ba? Mikatotahim. Gagmay magkaayo ni bawel may soon kay o gamit ang kanan. Mikatotahim di ay. Et amo mikatotihim nga magaluwa sa iyang katawhan diha sa ilang kasalanan. Unya mao sa di sundan dayon mangigsuon sa Buhat 4:12. Mga nang imo lang timan ana ang Buhat 4:12. Di na kaangay magduha-duha niya na. Di na angay dubliho no duhaon nimo imong ngalan. Kay kinira bang magduha-duha matod pa ni Santiago wa gyud madawat bisan unsa. Patanan. Kay maupat naman tanan sa ikang duha-duha upat tanan. Unya, gisulti ni Santiago ipahibalo sa taong naipagduha-duha nga wa siya madawat bisan unsa gikan sa Elohim. Uy, Nakabasa mo ana Santiago? Sa taong maduha-duhaon, way madawat bisan unsa gikan sa Elohim. Niya kamo tagduha na inyong ngalan kay gisangpit kay gaduha-duha mo si Yeshua. Na? Ang mahitabo wa gyud mo madawat nga kaluwasan. Kay asa magi tinuod makaluwas ninyo. Be, sugin lang tamo, asa magi makaluwas ninyo. Magisgur tag usa ka ngalan sa kaluwasan, asa magi makaluwas. Ang ngalan sa Misaya o ang Yod-Heh-Vaveh nga ngalan? Nga inyong gilitok. De, klaro ha. O, kana lang, tubagon nimo, timbang-timbangon nimo na. Nga no tuod nga ako pangduhaon ang ngalan nga akong isangpit. Asa magi makaluwas na ako ani? Ang ngalan sa Misaya o ang ngalan sa Amahan? Ngalan sa Yod-Heh-Vaveh. Be, asa man yun? Wala na ang mga igsoon. Imbestiga ha. Klaro ha. Aron nga, makasiguro ka sa imong kaluwasan. Basta kami dire, Messianic Nazarene Judaism, usaragid kangalan ang among gisangpit. Kay usaragid kangalan ang among gituohan nga makaluwas namo ang ngalan ni Dios ni Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Wala nay lain. Wala nay lain. Okay. Unsay sunod nato nga bersikulo dadoy? Nahumana nato basa Mana. ang mga bersikulo diya. So, atong ipadayon gyapon ni siya magigsoon. Kung padayon ta. Nga karon kung dili ka mo balik sa Hebreo, unsaon nimo pagkaplag or pagpakasabot sa tibuok nga kamaturan. Una, mobalik ta sa Hebreo, unahon na to pagbalik ang mga ngalan. Amen. Ano na? Kay kung magtuon kag Hebreo, kay tanaw nimo ang mga tinuod na minsay meaning yun, ana, kunya sa ngalan gani, wapagay kang kabalik kay nagpabilin ka sa Jesus, nagpabilin ka sa Jesus, away kapuslana na yung pagtuon sa Hebreo. Unaha, kung mobalik kag Hebreo, unaha pagpangita ang ngalan. Kay mo man na importante. Nganong importante ang ngalan? Mo may makaluwas. Unya, mangita na ka ito mga root word, mangita na ka sa mga term nga Hebreo niya kanya, di man na makaluwas. Sama nang isigutan na to ng mga haya, unsa diya, mga shayit, bereshit, di na siya makaluwas. Ihimplo na to, example na to na sa mga
mga ebidensya nato na siya sa pagkabansiwag sa mga translation. Amen. Pero kung mubalik ta sa Hebreo, unaha ang paras kaluwasan. Amen. Pinaka-sintro. Mo na pinakasentro. So unsa man ang paras kaluwasan? Ngalan. Magtuon kag Hebreo pero nagpabilin kag Hesus. Nabitaw ko amigo Bradroy nga debater. Gusto magtuog Hebreo pero nagpabilin nga Katoliko. Nagpabilin nga mulabag Senyor Santo Niño. Asa man ang Senyor Santo Niño mabasa sa Hebreo? Asa man ang Jesus nga imong gilabanan sa Hebreo? Kung di ka kaplag yapos ka maturan, magtuon kag Hebreo pero ang ngalan nga naa mo importante nga pangitaon nimo sa Hebreo unsa gingalan ha? Para bitaw mahunong ang debate sa ngalan dito ka sa Hebreo mangita. Unsa gigay ngalan ani sa Hebreo? Sa original. Sa original, palit kag Hebrew Bible. Dito nimo pangitaon ang ngalan sa anang gipangsimba karon sa tao naa ba na sa Hebreo. Diya din mo pag mahibaw-an nimo nga ang Hebreo di ani mo nay sunda kay mo nay original. Mo naman ay lintunganay sa mga lingwahe. Hebreo man gyud ang sinugdanan sa Biblia, Hebreo man gyud. Nganong Hebreo? Kay ang mga propeta puro man Hebreo. Ang nakalista dire mga igsoon puro man mga Israelita. Gikan sa ilan ni Abraham nga mga kasaysayan puro na mga Israelita ang misunod diya mga igsoon. Unya unsa may lingwahe sa mga Israelita? Unsa may tawag kang Abraham? Si Abraham mo'y unang gitawag og Hebreo. The first Hebreo nga tao diya sa Biblia nga gitawag og Hebreo nga tao diya sa Biblia walay lain si Abraham. Nganong gitawag si Abraham nga Hebreo? Nga gikan man siya sa Kaldea. Di ba? Gikan sa Kaldi. Kaldihanon si Abraham. Mga igsoon dito kung nasa Mesopotamia nagpuyo sa Kaldi, asa man nadapit na ana sa Iraq, mao na ang Iraq karon, Mesopotamia, kay dito biya sila sa gingharian ni Nimrod, asa man na niyang Tower of Babel Road, di ba nas Iraq? O, mo nang gingharian ni Nimrod, diya biyagikan si Abraham, pero nganong gitawag siya Hebreo? Ang unang taong gitawag og Hebreo sa Biblia, kay ang meaning sa Hebreo, to cross over. Mo nang gitnganlan si Abraham og Hebreo, kay nitabok sa Jordan. Pag adto niya sa yuta sa Kanaan, pag sanong niya sa tawag sa Elohim kaniya, nga biya sa imong pamilya, biyae ang imong amahan, biyae panimalay sa imong amahan, umadto ka sa dapit nga akong ihatag kanimo, sa yuta nga akong ihatag kanimo og sa imong mga anak. Motong way duha-duha si Abraham, misunod sa tingog, panaw siya padulong sa yuta sa Kanaan, niya nitabok mo na siya Jordan River, mo nang gitawag siya Hebreo, kay ang meaning sa Hebreo to cross over. Mo na siya. Kita karon, kung dili ka mo cross over sa imong reliyon, magpabilin kang Katoliko, magpabilin kang born again, magpabilin kang Kristiyanos, di ka mulabang diha, o di ka matawag nga Hebreo. Matawag lang ka nga Hebreo. Magtuon kang Hebreo, tawag ka nga Hebreo kung mulabang ka sa mga reliyon, sa mga Kristiyanos. Labngo na nato. Kami may son amo na ng gilabang. Gikan ng Kristiyano sa una. Kristiyanos man ta sa una. Di mo na ito ikalimod. Ha? Pero ato na ng gilabang. Balik ta sa Hebreo. Balik ta pagtuon sa Hebreo. Kunya, mo lagi. Ayaw unaha ang mga term, mga words, diya sa Hebreo, kung unaha yun ang para sa imong kaluwasan. Panay karon kamong mga taga Yasuo Hamasya ko, nganong wa mo makasabot, magkailas tinuod nga ngalan, nagtuon-tuon kuno mog Hebreo, pero ang ilang Hebreo nga giiton androy kana bang transliterate na daan sa English nga pagkasulat ba? Oh, kanang pareho ta na mga preto. Oh, nga ang alphabet nga tong gigamit ang English na. English alphabet na. Oh, para makabasa sila. English letter. Oh, pero wa gyud sila magtuon sa Hebreo gyud nga karakter. Nga basahon gini mong Hebreo sa Hebreo gyud nga karakter, sa Hebreo gyud nga alphabet. So muna na nga wa sila kakaplag, kay kung nagkakaplag pa sila, giuna-unta nila ang pagpangita sa Hebreo ang ngalan sa Bisaya. Di gid sila kabasa ayo Hebreo. Kay kung kabasa pa kanang mga elder sa Yaswa kabasa pa ng Hebreo, nang hawa na nag-Yaswa oy. Nga naman, pag makabasa na kag Hebreo karakter, Hebreo Bible gyud imong basahon, wa man gi Yaswa.
Pero tungod lagi kay di lagi ka basag Hebreo, naggamit na mga sulat Yahshua pero gi-in-English na ang sulat letter Y A H ana nang gigamit. Mabasa nila amo ni Hebrew Yahshua. Hebrew mo na English man ang pagkasulat. Hebrew sounds. Hebrew lang ang sound. Pero ang pagkasulat in English. Pabasahon kasi Hebrew karakter, di ka kabasa. Muna na nga kung gusto ka magtuon sa Hebrew, tunig yun ang pagbasa sa Hebrew karakter. Pag makabasa na kag Hebrew karakter, Hebrew alphabet, pangitaa una ang ngalan. Makakita ka ba og Yahshua, Yahoshua, Yahosha, nga pagkasulat diha sa Hebrew nga Biblia? Wa gyud. Siya ng Jesus. Mga lata na lang na nimog inukay ang imong Hebrew Bible. Di ka kabasaan ng word nga Yahshua, ngalan nga Yahshua, Yahoshua, Yahosha, Yabaswa, Yawishwa, di ka kabasaan na diha sa Hebrew nga Bible. Malata na lang nag-inukay nimo ang imong Biblia. Biya pagbaliktaron mo nagbasa ng imong Hebrew Bible, di ka kabasag Yahshua diha. Yahoshua, Yahosha, Yabaswa, Yawishwa, unsa pa diha, di ka kabasaan na. Ang imong mabasa sa Hebrew, kung makabasa na kag Hebrew, Yeshua ra gyud, Hamashiach. Wa na ilalis mo nang pagtuon og Hebreo, balik ta sa Hebreo, pero pangitaa dayon og una ang ngalan. Kay maunay importante sa kaluwasan. Amen. Kay ang kaluwasan maoy importante sa tanan. Mag-unsa man ang puno kag knowledge sa Hebreo, pero sa ngalan wa ka makakita. Mo kay gatuon. Oh. At mo kay magtuon ta sa Hebreo kay ang ngalan mo atong pangitaon kay parang ang atong kaluwasan dili mo sipyat. Labaw na ang Jesus, wa gi mabasa in taon sa Hebrew ang Jesus in taon. Oy, to angas tangkungan nimo pudyoton. Kanang Jesus Christ nga ngalan, tangkungan na nimo pudyoton. Kay sa Hebrew di na nimo makita. Mamuti na lang mata nimo binasa inukay ana. Kung magtuon kag Hebrew di kakabasa Jesus Christ. Balik tag Hebrew, balik tas original nga ngalan. O man ay kamaturan. Muna akong ihagit sa mga taga-secret namer nga sige pa si ataw nilang Yahshua, Yahoshua, Yahosha, ala o kaya sa Hebrew Bible, naa ba na? Ha? Para nga makasiguro ka sa imong kaluwasan. Mabitang makasiguro kog sulti nga wa gyud mo siguro sa inyong kaluwasan kay mo hinungdan giduha-duha ninyo inyong ngalan nga gisangpit. Ha? Sa amo sigurado man may usara ka ngalan ang naghatag og kaluwasan. Usar ka ngalan ang makaluwas kanatong tanan. Wa nilain. Ha? Unsa ngalan ang inyong gituhan? Kung naamay lain diyan ay nagtuong Rizal, adi na makaluwas Rizal. Labaw nang di nakaluwas. Siyaw na ginoon ka. Kung Rizal mong simbahon, ha? Munang importante maigsuon, balik tagtuon sa Hebreo. Kanya inigtuon na to sa Hebreo, pangitaa una ang ngalan. Kaya muna importante. Pag di ka kakaplag sa ngalan, zero balance ka sa kaluwasan. Mabitaw mo ingong gig ko, brother, nga ako 100% ang mga Pentecostal di gyud maluwas. Wa ko manghukom. Nagbase lang ko sa kamaturan nga ang makaluwas sa tao ang ngalan. Ngalan nga original. Amen. Kung ang imong gidala nga ngalan, daily original nga ngalan kay translation lang na, gikan na nas English, Jesus Christ. Gikan na nas mugna sa mga secret namer, Yahshua, Yahoshua. 0% gikas kamaturan ug 100% kang di maluwas. Ha? Amen. Pero gini ako ikahukom, ikasulti. Nga naman, base sa kamaturan, base sa Biblia. Nga usara ka ngalan na magkaluwas. Mga igsoon. Nga nung nagdaghan lagi mo. Kung kamong secret namer, sakto pa mo, nga nung nagdaghan lagi mo. Di ba? Kung sakto pa na ngalan nga iyong gisimba Yahshua, nga nung sa kadugayan ang Yahshua, nahimo mang Yahoshua, nag-ibul man sa Yahoshua. Yan, separate siya lang grupo kay, siya di na maong Yahoshua, lain sila grupo, Yahoshua na sad. Gikan sa Yahoshua, ni-evolve na sa lain, Yahoshua. Manakang liway.
O gikan ana nila na napoy ni gawas Yabaswa. Ang ila pong amahan Yava. So kay Yava man ang yun hibabhi ilang basa Yava, ang anak suwa Yabaswa. Niyang uban karon na napoy nito nga Yahweh man ang amahan, so ang anak Yahwiswa. Mga na nag-evolve kanunay nagsige usab-usab sila kay ilang nakita nga sayo man yun. Di man gid mao. Di gid mao kay di na mo original Yeshua lagi. Amen. Yod Shin Wo Ayin ragyod ang original nga ngalan sa Mashiach base sa mga artifacts nga nakaplagan dito sa Israel o base sa Biblia nga Hebreo. Mga igsoon, Yeshua gyud ang ngalan sa Misaya, dili Yeshua, dili Yahushua. Kung ana inyo lang ang hinuktukan gud, ay lang niyo ipairal ang inyong garbo. Kay once ipairal ang inyong garbo, musamot mo kalayo sa kamaturan. Siya, labtanon na si Brad June. O nga na, lagot ang inyong ipairal, dire ka nako. Kay gibulgar nako ang inyong mga sayop. O di ka maluwas kay ang kalagot na may nagpatigbabaw sa imong kasing-kasing. Pero kung ang imong himuon karon mao ang pagbalanse, pagtimbang-timbang, paghinuktok, unya magtuon kag Hebreo ug basa, unya imong pangitaon ang ngalan sa Misaya diya sa Hebreo nga Biblia gayod, ikaw na mismo ang makakonklusyon nga tinuod gid ay si Brad Gideon. Sakto gid ay nga Yeshua ang ngalan sa anak. Ngano man Biblia ay tuohi, dili ang explanation sa mga elder ninyo nga otro pong di ka mao mobasag Biblia. Kaya kung magsige na magpaminaw sa mga explanation sa inyong mga elder, mga igsoon, nga otro po nang magpag-Biblia. So dalaygon kayo nga dunay mga igsoon, kaya wa naman tayo igong panahon sa itong pagpadayon. Ako mag-auhag ka ninyo sa pagsunod ka na ko sa mga pag-ampo. Bishem hadon Yeshua HaMashiach, dawaton ko ikaw nga akong personal nga manluluwas ug aris ang kinabuhi, tuuhan ko ikaw nga mao ang bugtong ngalan sa kaluwasan, luwas sa ako uban sa akong tibok palimalay sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Adonai Yeshua, ikaw manalangin sa tanan mapainusanon sa kasing-kasing mituog midawat kanimo ning taknaas sa kabuntagon. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. O kay wala naman kita igong panahon. Kini ang inyong ubos nga lagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa itong beloved Brother Roy Celeste, o sa akong mahal nga anak, Chintino Silva, manamilit na usab kaninyong tanan sa pag-ingon, nga bulahan ng tao, nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo o magatuman ini. Hangtod sa sunod nga higayon, sa samang takna o sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Barok hababishem Adonai. Dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom.